Hello listeners, welcome sa RMN Drama. Hope you enjoy and don't forget to subscribe. Thank you and God bless. Hi, hello. Kumusta ka mo? Aniyan sa inyong alagad si Kanginan Trifon Morales and then may partner ka po na ko diri si Randy Tayad o mga kabanan ni nga mong tulumanon kung ako ang pasultiyon. Asap kita, always say a prayer. Kini nga bosing alagad si Kanginan Trifon Morales o si Randy Tayad akong partner din na pita. Mayong adlaw kayong tanan, asap lang kita. Kanunay nga ito papanalangin ito sa labang magagahom. Lord, thank you kanunay. Thank you sa mga grasya ngayon maghihatag ka na mo matag adlaw. Thank you kay Lord. Asap lang yun. Always say a prayer. Muna importante. Okay? Bueno, ang suwatan po ko rin ito katagan ng pagtigad, no? Pinadakin is usak ka babae nga napatago lang sa nga diding. Kinagibatan ng duwa sa radyo ni Ri Arellano. Kay sunan ang atong sender si Diding. Kini akong problema gid kay ni nako. Kay mao gid nakahatag na kog stress tungod ini akong bana nga sobra ka badlungon. Ug kun ngano, ingon man gud ini ang mga panghitabo. You're a hopeless romantic is what they say. Falling in now just like a play. Memorizing each line, I still don't know what to say. What to say? I don't know what to do whenever you are near. Don't know what to say. My heart is floating in tears. When you pass by, I could fly. Every minute, every second of the day, I dream of you in the most special ways. You're beside me all the time. Ako lang. Okay. All the time. O, diba? Hindi sa... Malimuhay. Ito tayo na. Dabalay. Gitiwas kita to ni mo tanan. Unsa mo kay? Ilam na tiwason good. Maglisod magkitang sa host title. Ang lyrics naman noon. Orbida sa di mo. Dindot lagi yung kamukanta dahil. Dabalay. Kuha na yun, no? Ha? Parehas na sa title. Ha? Parang title? Unsa may title ato? The Never Ending Songs. Bugal-bugal mo ng imore. Tawag bugal-bugal. Ay, kasi nga mo? Romulo. Ay, Romulo. Sorry mo rin. Klaro niya. Bago pa rin largas de charite. Sorry, ha? Si Arellano. Ay, sorry. Abi ni mo din na bugal-bugal ako, ha? Di, bugal-bugal. Mao ni tinuod. Wag ko dungog nga mikanta ka nga nahuman. Pulos gina wild ending. Ay, pagbuot. Ah, okay. Kining day. Lakor ko, ha? Mag-meeting ron mi sa akong mga kauban sa, kuhan ba? Antingan. Sa mga antingan. Unsay ngan? Antingan. Hilom di Romulo, oy. Wa ka kasabot ana inyong grupo. Kamuro gigiilad ana. Ilad ko taon unsa di ba na ilad ko? Dili niya. Sumabe, unsay gisulti nimo sa una sa bag-o pa ka na miyembro ana. Ingon ka kanang akong gisulob nga kwintas. Oh. Kana gisulob nga kwintas, di ka madutlan ana, kana di ka madutlan ana, di ka madutlag sakit. Pero unsa may nahitabo ha? Nasugsog mangani ka? Unsa di na bala? Dili bala sabare, di balas imong kigol. Nya unsa man? Nya di lang ka madutlag sakit ana. Nganong pagkaugma ko no be? Naunsa man to? Naunsa man kagihubagan ka mas imong lubot? Hubag ba na? Di ba na bala? Unsa? Say bala. Di ba na sakit? Hubag? Unsa? Usay di sakit. Pahuway na rumuluha kay. Ay kabulay ug lang gyud nimo. Kadtong imong kagi dito sakit ha. Kadtong imong itlog ani hubag dili to sakit. Ngayon tingaw niyo, maulaw ta. Mauwaw kang gihubagan kas itlog? Gusto mo ginino, di mo na unsa man tao ka din. Ikaw may naunsa diha. Ikaw ba, wag ka kasabot sa imong kanang giapilang grupo, no? Wag yun ako kasabot sa dimo kung nganong ni-enter sa kaana. Ay, naunsa, proteksyon mo na. Proteksyon sa baga oy. Uy, di ko madutlan. Bisan pag kanang hinagiban nga unsa na di makaduot ako. O bitaw, di makaduot. Pero suma, unsay nahitabos imong kauban, kadtong nag-agni nimo nga magpamiyembro ka, unsay namatyan ato? Natunok raman to. Namatay, gititanos. Titanos ba na? Ha, sabad ay. Mura ra ba kung sa'y nakatunok niya? Tamtaks ra. Tamtas mo na. Hoy, Romulo. Hoy, hiluman ang baba ni mo da. Day. Ikaw ba pagmata na in town? Ay, biya, ana. Kay mo samot nga duulon kas panuway, ana. Usa man wa kay salig sa Ginoo, ha? Nga ni-inter man gyud ka, ana. Iya na sa demonyo, oy. Mao nay sulti ni Father Darwin nga biya, ana, undang ana imong pagkuyog-kuyog ana nila. Kay wadyo kay makuha ana.
Sige, tapok-tapok niya mag-inom ra, maghambugay dayon, kinsay madutlan, kinsay dili. He, ipatigbas pa ko nung paa, nya, wa madutle. Ha? Ako'y tigbas, be. Tanaw na tong tinuod ba lagi sulti. Asa man tong sundang ka dito? Asa man to? Oy, naunsa mangunday man ka. Oy, naunsa wawat. Ay, Wawat. dili, suwayan na kog tigbas ng imong paa, o di ka ba madutlan? Oy, Nga lang, ayaw lang ka. oy, asa. Wawat. Oh, tanawa ra. Hoy, asa ka? Hoy, maglagaw. Wawat. Hala, testing nga na tog di ka ba madutlan. Romulo, balik! Dali kay nakasibat ang kanahan, magkuha na unta ko sa sundang kay ako gitatong tigbason. Suwayan ako di bagid makadut. Pero ang kanahan dali ang nakalakaw. Unya, Uy, Marie! Hi, Marie! Di good na maayo, Marie. Kay iya na sa panuway ka ng mga ingon anak, Marie. Dili na iya sa Ginoo. na ako bitong giingnan. Ako pa maganing suwayag tigbas aron mo tuog sa nga di na tinuod. Nya, itigbas gud nimo? Awa na ko matigbasi kay ni sirit magkaraho. Ay, pastilan, Marie. Ako pa nimo, Marie. Dadunat nimo siya dito sa kuan pari. Ipasurrender ng iyang gidang habak. Ako laging giingnan nga undang na ana. Biyaan ang grupuha pero wa jud ko paminawas kagwang oy. Ay, sige lang, Marie. Iampo lang ko na siya nga mabalik na siya sa Ginoo. Ay, wa masada siya ni Biya Marie kay musangpit maghihapon na siya Ginoo. O musangpit, Marie, dapat iya na surrender ka ng iyang kihapak. Kay maumang yun ay makapanuway niya. Unsaon ko ka ng tawhana Marisa? Ako ba nang kawato ng iyang kanang iyang gihabak-habak no? Ay, uy, delikado na. Ha? Delikado nga unsa Marie? Nga masudlan ko panuway? Delikado. Makiha ka graberi ang Ha, abi na ko may dautang may tabo na ko kuyawan ako sad uy. mapriso ka, anak Marie. Ah, bungot ito. Ang tinuod na problema lagi ko na akong bana, kay nadugay murag nagagrabe naman siya. Karon no, murag na nimaho na, wa na gyud ligo-ligo. Unsa? Ako na bantayan nimo ba? Murag wala kay ligo-ligo. Nanimaho na kang turya nga grumulo. Maligo man ko. Pero kada Biyernes Santo na. Isa to, ginuko in town. Kausa ka maligo sa usa ka tuig. Dili. May tahas mo ko. Cha? Tahas man ako. Dili ko makatuman sa kong tahas. Mawa ang bisa sa akong anting-anting. Anting? Pahuway da oy, gahalhal ka lang. Unsa man mo lang anting-anting nimo ha? Makapalit og bugas ana. Pero makapangayo ta. Yabag na gid ni hilom dia ay. Ay paita nimo. Magsige na lang tagpangayo anang bugas tungod sa imong anting-anting di ay. Oy, ay ka problema na. Problema man kaya reklamo. Ang importante ka natin bukas. Nabi to kay bugas bitaw kay bugas imong naong. Ha? Oh, sorry. Ay, kuan, sayon ra na, Marie. Ato na dadon si Romulo ni Father Darwin. Ato na sang i-exercise ba para mawagtang ang demonyo ang naas in lawas ron. Maayo ka, Marie? Oh, Marie, uy. Tanawa na gud na, kana sa YouTube bitaw. Daghan na kaayong gipang surrender nga mga anting-anting ba, mga habak. Kanang habak si Mambana Marie, pa-surrender na ni Father Gitgano. Father Gitgano ba? Pero tanaw sa nato, kung naabaron si Father, basig out of town siya. Ibaw ka na, busy ba na si Father. Anyagwa si Father Marie? Oh, iyo ka pala ka. Naman si team, mga kauban niya nga mo exercise. Pero mukuyog ka si Romulo anak Marie. Ay, ayaw sultihin ang matuto sa simbahan. I-surprise na nato siya. Ah, sige, Marie. O sige ta na, ato na nato kung na ba ang Father. Ah, sige, Marie. Kuyog ko, Marie. Wagit ko musulti ni Romulo nga akong bana nga moadto mi ni Father Darwin, mauto nga wa ko mananghid niya, og nangadto gidayon mi ni Marielma. Unya, Anugun. Oy, si ato ninyo sister. sir, kanang... Ay lang kong tawag kag sir, ma'am. Sister, no? Ako din si Brother Itok. Usa sa mga sinaliga ni Father Darwin. di ay ba? Kining brother, Sis. nakaila pa ka na ako? Ako bitaw si Elma katong nagpa-deliverance ni Father Darwin. Oo, nahinumdum na ko.
Migwapa na magugag samot. Hala, uy, salamat, brother. Ay, ko ano ba? Ano gun sa... Kining wala ba ron si Father Darwin? Wa din ni ron. Kaya tuwa ron siya sa Cagayan. Ay, Kaya murag mao na ba? isay tambungan nga debate. Mao ba? Kay nga no maunta sis, unsa man tayo inyong tuyo? Ay, kuan lagi, brother ba? Kining bana sa kong kumari ba? Membro magunin siya sa mga anting-antingan bitaw? Uy, mo ba? Mauna, brother. O magpatabang talaga mi ni Father Darwin kung unsao ng iyang bana. Kay, kuan man murag, ni grabe naman kuno lagi. Dili nagud maligo. Kausa na lang sa usa ka tuig. Kay matod pa, maligo rag Biyernes Santo. Uy. Kay kung maligo kuno siya, kuan sila ka ng, unsa to, mawadaan kuno bisa ang ilang anting-anting. Agoy, chik. Mao na diha. Pero, wa man diri si Father Darwin. Pero naman si Brother Tunying, nga mga sakop man ni sila ni Father Darwin. Mo exercise mo ni siya, mo exercise man ni siya. Unya, isog ka na siya, brother. Basig ilitingog sa demonyo ba, mukurog na. Oy, dili sister. Oy. Excuse me, no? Sa tanang mga sakop ni Father Darwin, sister, no? Kana siya mo, oy, isog kayo. Mangulata, maging demonyo. Mao ba? Uy, siya mo ilabaw na mo din kung wa si Father Darwin. Ay, siya na lang, Marie. Siya na lang kuno, brother. Sige, kadot kaya kung tawag ko si Brother Tunying, ha, kadot. O sa problema, mga sister? Kining brother Tunying, ni alagi mi, ako din kiubanan akong kumari ba kay may patabang lagi taon. Ni ang iyang bana ba nga, nagpasakop anang anting-anting. Uy, dili na maayo. Ako bitaw siyang kinginan, brother. Kasi may nga na imong ba na, sister? Si Romulo, brother. Romulo. Sa may problema niya? Ay, nayabag mong ang utok anak kong bana, brother. Ambot og nganong nagpamiyembro gid siya ng grupuha ba. Tan-aw na ko murag di na mo gid maayo. Abi ninyo, sister, kanang mga tao nga ingon na ang panghuna-huna, wala sila pagsalig sa gahom sa Ginoo. Wa sila masayod nga way bakalabaw pa sa gahom sa Ginoo. Ug dili na kinahanglan nga murag nga magbaton kapag habak. O sarag yun ay mong gikinahanglan. Maurag yun ang pagsalig sa atong labaw magkakagahom. Bisan usap pa ng mga kaatbang ni mo, na mo mga kontra, bisan usap na siya kadelikado. Kung ang gahom na sa Ginoo ang malihok, di makalupit ni Ana. Mauna ko ipasalig ninyo. Tinuod yun na, Marie. Kining, unsa man, maka-anibal sa din kaya ako siyang i-exercise. Ug dili gud siya mo kuyog na mo, brother, unsaon man na. Ako man pa dito. Palaya sa ito tanong demonyo nga may puyo sa lawa sa imong bana, sister. Hala, salamat kaayo kun mao na, brother, ha. Sige, brother. Huwaton lang ka namo sa amo, ha. Di ko to palakton akong bana, brother. Naunsa man ka. Puggan man tani mo mulakaw. Ano din na imong tingog, uy? Ngano man day? Okay ra ka? Okay. Ano man, ha? Ay, sa lagi glakaw lagi. Ngano? Dunay mo abot ron, makikita nimo. O ngano? Unsa iyang tuyo nako? Iya kag i-exercise. Oh! Unsa? Exercise! Bungol! Ano na siya? Eh, mo naman kong i-exercise. Ha? Mag-jogging naman kong ako. Oy! Pastilan ba yun? Eh, kung hindi kayo mulakaw ko. Kadiyot lang ba, huwat lang sa... Mulakaw gani karon awa. Di tayo kapasudlog balik dinis bay. Oh, day. Na ako, wala ba ko mahadlok ka na yung mga anting-anting. Maglago tani ko, na. Ay, sus, day. Imo ko tigbason. Imo ko lugaw. Di na makadulot na ako eh. Nga man, di na ka mahadlok ka gapon. So, ay, kung makadulot pa. Di. Kani, di ka mahadlok ani. Ah, kutsilin. Purbi. Ako kayo kumahadlok atong pinuti. Kaya Kutsilin nga na ba? no, nagtuo kang idunggab ko ni mo, dili in town, uy. Usaan na ako. Ako ning itulit ni mo. Hok. Hok. Dili ni hok. Tuliun ta kang kanahana ka. Tuliun ta ka. Ay, mag-joke. Ay, pasalamat ka kay ni ana sila. Ay, paglakaw gyud ka exercise ka exercise karon. Ano exercise yun? Mataon ko, oy! Padali, ha?
Asa man imong bana, sister? Ay, nara sa sud sa among kwarto, brother. Kadiyot kay ako sa pagawsan, ha? Sige, sister, kay anda mo kong daan ang ako mga gamit para sa deliverance. Palayason ito tanang demonyo nga na siyang lawas, sister. Maura ni tanan, brother? Ang holy water, andam na. Ang Bible, ingon man na ang rosaryohan. O, na, brother. Okay, kinahanglan nga kung mosabat, kinahanglan jud nga mosabat mo sa pangadji, ha, sister? O piyunga ang inyong mga mata, o ayaw jud kahadlo kung unsa may makita ninyo nga do'y mga demonyo. Maui huna-hunaa nga naa nato si Kristo o si Mama Mary. Romulo! Animal! Ay, nagyugbalik din ka na anak ka! Ayaw na yun! Ay, brother! Ay, Mare! Unsa naman? Bantay lang yun itawanan ako. Nisibat yun. Diin ka tuagi ang ganahan nga ako man itong kitrangkahan sa kwarto. Pag-abli pa na ako, wa naman siya dito, uy. Tinuod ka nga doon na yun siya anting-anting, brother. Ayaw mo tuwa na anting-anting. O kanang kalit silang mawa, ayaw mo tuwa ni Hana. Daghan na ang makahimo ni Hana. Labi na ka ng mga utangan, lupik pa yung anting-anting na nila. Makita ni mo siya karulayo pa, pero nigdool na ni mo, naana jukas dool. Mauna ka ng bana ni mo, way kalainan sa mga utangan. Dili anting-antingan. Tanawa. Tanawan yung kisami. Diha siya ni Agi. Animal gid tawhana. Ugma mabalitaan ninyo nga dunay anting-anting ang gikulatag asawa at tangin ninyo, brother. Mare, karon gyud kang rumuluha ka. Imo kog gipakauwawan. Rumulo! Uy, Rumulo! hindi panawayan, sister. Aha. I-deliverance ka, ha? Ako? In the name of Jesus. Oh, ano In sa the naman eh? Ako name naman of eh. Jesus. Patyo tayo kang rumuluha ka. Ako In na gideliverance Jesus' sila. name. Mao ni akong problema kay nisibat ang akong bana. Wa gyud ma-exercise ang kanahan. Ako ba kaning kawaton yang anting-anting o habaksa? Di ba sa ka kumaunsa? Unsa man og kamo ang pasultihon? Diding. Hello, Ate Bres! Good morning, good morning, good morning! Good morning ba? Good morning! Magili, good morning! Good morning, tanan! Ate Jinjen, good morning, Ate Jinjen! Good morning, Ate Pres! Good morning, Kuya Ana! Jen! Mga mama! Hello, good morning! Salamat sa inyong pagpalit sa Don Pepe Tablia kay taas ng energy. Happy, happy, happy! Permi ang mga bata. Unya, gawas sa Don Pepe, ang Diamond Food Trade Incorporated naghimo og OBM na espesyal, tasty fish cracker o Paulitos Macaroni Crunch. Wow. Palit na mo! The best ka na to ang mga bata ha. Inom tag doon pipi ni kabuntago niya. Atong baunon sa eskwelahan mao na ato ugomon ye OBM special og tasty face cracker og macaroni crunch. Mao na the best ka na tong kanon-kanon din ha. Unya sa tanan po na to mga dagko po ang atong imnon mao gyud ang ato ang Sid Panyawan Coffee Mix. Mao na the best gyud kayo. Ang kaping matapang kaya kang ipaglaban. Mao na the best kay na tong imnon mga kaigsuunan na nindot kay na nato makatabang na sa ato ang kakapoy sa padawas basta minom tag kaping matapang kaya tang ipaglaban kondisyon kita sa atong trabaho. Mao na diha ang mga tao ni former Kapitan June Ramos nga nagbuhat sa iyang Miguel Foliar fertilizer ay gainom nagkaping matapang kaya kang ipaglaban. Labi na gyud sa mga tao ni Kuya Nick Pipito Diaz Toledo, basta Toledo Kuya Nick Pipito mangyud ta din hano nya ang ato ang South District pud sa Cebu Dodong GR Pipito, ha? Mao na atong imnon ang ato ang kaping matapang kaya kang ipaglaban. Sa mga tao po ni Vice Mayor Choi Asnar Sariki Asnar Sarayan kang Kimam Kasmer Araw. Ato di bun aba po og si Ta Lister Daan, kumusta ka diya ta? Og si Dung Pangkoy Francis Paris, kumusta ka diya? Francis Paris. Oh, Dong, kumusta? Ang tugihan nga Kugihan konsihal kayo. Sa asa lang sa abot. Sugbo. Mao na kugihan kayo niya pabutan niya sa ninyo ang pagbalik ni Dilpin Dinglasa nga suwato ni Dung Pangkoy after na seleksyon at press. Ay. Unang mobalik nga mga karaan nga drama ang pagbalik ni Dilpin Dinglasa. Ikatulong yugto.
Bastang kuyaw kayo. Kulba na kayo na. Tangilan na ninyo. Ha, mga kaigsuunan. Unya, sa tanan po na itong mga kaigsuunan ang migamit sa ato ang Said Panyawan Coffee Mix, ang kaping matapang kaya kang ipaglaban. Salamat kay ninyong tanan. Ate Pres! Okay, huwag ako sa pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karoon ng Said Panyawan Herbal Capsule. Said Panyawan Herbal Capsule with garlic. Said Panyawan Herbal Capsule with mangosteen. Para sa itong mga high blood, kolesterol, katutaas og sugar. Ayog sipya tapag inom, kada adlaw kyod. Katulos sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, unay ka kaon sa imong pamahaw, inom daan og sa ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Inig paniuto nimo maog gihapon, usag gihapon ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule imong imnon una ka makaon sa imong paniudto. Maog gihapon ini gabi sa di pa ka makaon sa imong panihapon, inom na sa kadaan ng sa ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Ug alang natong na problema bahin aning kidney o UTI. Ayaw na makahadlok or kabala ka ana, tungod kay duna na'y tambal, makapaalibyo, makaayo. Anang atong gibati, bahin aning kidney o UTI. Kini mao ang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kogon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimutan lang sa kidney o UTI. Kogon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Og Mapalit kining Kogon Herbal Capsule sa Rose Pharmacy, Diding's Pharmacy o sa Queen's Pharmacy. okay, salamat kay Ate Pres. Okay. Sa tanan po na itong mga kaigsunan nga bigamit sa itong tinuod nga muwagtang sa panuhot pamaol parkit sa klawasan barikos bits katul-katul kutos kabataan ilikay pagyunta sa dinggi. Basta daghanan ra bang mga dinggi taon. Ang anak ni Kutsya Almian Caballero gidinggi taon si Dudong Bien. May gali kay anak naayo na mao na nga kamo mga kaigsuuna nato kinalang mga plus gud tang Panyawan parlikay tas dinggi lisod kay na madinggi ta dako kay gasto niya di kuyaw pa kay ang kinabuhi sa atong mga anak mao nang palit gyud tag Panyawan o kanang Said Panyawan no Said Liniment Oil mao na atong ihaplas mao na the best gyud kay natong ihaplas ang Said Liniment Oil para ilikay tas dinggi pero sa buta ana ra ta palit sa butika di ba kayo gali Siyempre. Butika gyud. Wa gyud sa gawas. Butika ra gyud ang tinuod nga ibaligya ang Said Liniment Oil gams. Oo. Na magay na sa gawas, binuang na. Binuang. Una siya mga Klaro ison. kayo. Klaro, binuang gina basta pagkapalit mo sa gawas. Ha? Piki gina basta sa gawas. Kaya ang tinuod sa butika ri gina bato pa sa kagayan ginabaligya sa butika ri gina. Ang patsada kayo nga kuan. patsada. Said Liniment Oil. At to butika ri gina bitaw may iso na wa ginabaligya sa gawas ha. Sa butika ri gina gibaligya ang Said Liniment Oil. Basta na mo maligya sa gawas lakag na to gam. Oh, okay. Kagun ta gina sa gawas. Bitaw may iso na. Ang batugan na kayo nga na matud-an na sa itong mga katauhan magams, labi na sa itong sukin ti paminaw, nga Said Liniment Oil sa butika, rin mga isoon, sa butika. Doon na sa tay, doon na ilang pagi gams, opsyon na to gams sa Facebook, bisitahan na to ang page Said Marketing, Panyawan Herbals Incorporated. I-type ninyo ang Panyawan Herbals may isoon. Nya di na to kalimtan nga atong i-like ang page pangigala aron makita ditanan ang mga genuine Said Marketing products. Oo. O ang mga Panyawan products sa Said Marketing mapalit na po nato sa Shopee mga igsoon. Shopee. O na Shopee og butika. Ragyod gibaligya ang atong bantugan na kay epektibo na kay na matud sa katawan Said Liniment Oil. Okay. Unya gams atong mga sukiting paminaw tigamitan ani gams. Nya miminaw pag nato di sa gwardiya sa Grosbar. Wa gyud na hunungon yung radyo minaw gam. Si Kuan Sarmiento dili. Manager na dia. Manager. Minaw Si grabe. mga Alan Sarmiento. Yung sakay. Sangay nang Kusugay mo minaw niya pag sunog ko sa opisina. Napo yun ay katawa bitong Sir Alan daw. Napo yun ang sinunimento. Ipakit-on ko niya.
Si Sangay Alan Nobilia na adtong pag-anniversary na to, Oo. naatataon sila ikanta nga ilang i-compose si Sangay Alan Nobilia. Oo. Pero unsaon na iwit mo sila na human atong programa. Di ay. Pagkabuti nila human ang programa na to. Di ka sila? I-compose to nila para gyud sa Armin DYH Facebook. Basig makabalik sila. Oh, iningkuan ko no Christmas party pohon. Sige. Christmas party na lang ay. Yang gwardiya sa diagam sa Grosmar si Eric Santillas. Ingom bitaw na ko sa karon Sir Eric kanang panahon niya o pananglitan ng eleksyon mong larga lansan na si Gams Kusialas barangay. Di ba? Layo pa man kay mo agi. Kung madayon ang eleksyon, Kay mura may wapi klaro. Mura ma-extend ba siguro? Murag tinayin naman ang eleksyon sa barangay. Mura may nana. Si Eric Santillas ha. Nya si atong kaila kida si Rodel, nya si Alan Sarmiento, si John Burong. Thank you kaya tigabitan yun sila Gams. Salamat kayo sa pagsalig niyo sa atong bantugan kay haplas ug sa atong sa pasigig sunod sa atong mga drama Gams. Thank you kayo. Daghang kayo salamat. Bam! Good morning sa ato mga kamitan. 11 na kanyo dihang mga staff, no? Management and staff sa Unique Beauty Store dapit sa may downtown area. Nila na Sir Bindoy Saris, Ma'am Susan Lim, Ma'am Marlene Chan, Madam Selen, Marlon Munsay, kaninyo dihang 11 na mga sales ladies. Ayaw ka makalimot sa dili pa ka mo duty diha sa inyong trabahoan, sa iyong buntag mga ligo kita sa atong celebrity Kojic Beauty Soap. Unay naman ka mo sa mga beauty products. Aba ayaw ko makalimot kanina atong celebrity Kojic Beauty Soap. Sure na nga ato ang kutis artista, kutis porcelana, younger looking. Udi mag-dry nga atong skin. Kadyo na sa kining natural moisturizer. Adyo na sa kining sangkap nga glutathione o papaya extract para maputi o mahamis ang atong panit. Alipin lang doon na mo up-up, doon na mo black hits, white hits, mga katol-katol. Celebrity Kojic Beauty Soap. Ayaw kalimutan ni palit news mga butika. Ayaw man ang suroy-suroy. Kung mahimo, lilias kilid, nabay tatak masaha. Said marketing. Thank you. Okay, unya sa tanan po na tumong kay sunan ha. Nga wa masayod nga nung nakasakit ang daghan kay mga sakit kanang cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, cyst ug uban pa natong mga balatian. Karon maunay oras nga moinom tag detox kay tungod man as toxin. Tuksin sa tuang kalawasan niya inig ka daot sa atorbang blood cells kay mao man ni daoton sa toxin ay sus bao na masakit tagdagan kayong sakit. Diabetes ka, hypertension ka, arthritis, cancer, heart diseases, uban pa natong balatian mo na nga inom yung kag detox usa ka oras sa di pa ka mukaon usa ka kapsula mura lang maintenance pero duna na kay balatian katulog yung ka sa usa ka adlaw mo inom, usa ka oras sa di pa ka makaon tulo ka buntag udto hapon tulo kay gayon. Imna natog walo ngadto sa 12 ka basong tubig matag adlaw. Chi Detox Plus Herbal Capsule. Ang pinakakusog number 1 kining mutangtang sa tuang toxin sa kalawasan. Okay, Ate Pres? Okay, ang sender dato karong adlaw. Sa atong sender Ate Pres, si Inday Dayding. Daiding. Oo. Si Daiding. Ang problema aning Inday Dayding lagi Ate Pres, kay kaning iyahang bana taon, in fairness no, sa mga naay mga anting-antingan, kay naa ilahang pud gyud ng pagtuo Ate Pres, pero kanang uban diha, kanang mga inaana gud si Father Darwin, dili gyud kuno na maayo kaysa demonyo na. Pero tinuod ba gyud ka na nga epektibo nga anting-anting nga para unsa man anting-anting nga di ka madutlan. Tinuod jud ka na. Ambot lagi Ate Pres. Posible, no? Na pero nakakita mo gud ko sa video Ate Pres dito tos liluan. Yeah. Nakakita ko nga di lagi sila dutlan Personal kang nakakita or video lang? sa YouTube. Oh. Nya. Nasamad man Ate Pres. Pagtigbas lagi. niya, nasamad iyang bukton. Pagkasamad siya bukton, pero tidak ko ang samad. Gidata hospital ay. Kung to lagi. Ambot lang ka, no? Basta kay Wa mo gilain nga important ang usar gyud ang imuhang kanang panaggang sa imong gulingot pagampo o pagtuo sa tulog mo magagahom Jesus Christ nga ato ang Ginoo. Ora gyud na. Magampo lang tao niya. Ay sus. Mabitaw na uban natin. Tinuod ang anting-anting. Kada ito mga sundaw, mga polis, magkuha na lang ana. Kaya ron di madutan, di ba? Tinuod na Ako Mateo, tubo ko ng anting. Nalay gino. Mato batatay na ko kay sudaw to. Nung ko kaputik sudaw ba to siya. Sos kanang na anting-anting kato kanang recover bitagam ko amana kanang
mo traidor bitaw na kanang undercover mo traidor ko na asa mo payo ang mga grilya. Oo. Katong recover ka hook balahap po to. Oh, ganang mutug ako sa phone ba nga sa grilya. Hook balahap. Anting didutan. Ay, Yeah. gabson bitaw ko ng tatay dakpan mo nila. Igabas putol ka kay siya kita yun. Mo lagi na, Oh, murag ting-anting. imposible ba? Ako di ko to. Di ko baba asa ta basa Bam. Kani. Kadto bitaw nahitabo dito sa may Sibunga. Okay, bebe, Pero bebe. kumusulti kinsa. Ah. Sakop ko nung school to katutawhanaw. Nakapatay na siya 5. Uy, Ang ikalima, primero ipatay niya. Wa si anting-anting, sako pra sa kulto. Murag na kay Ano ba? sa dihang idunggab niya yung asawa patay. Idunggab ang igsoon sa asawa patay. Niduol lang ang mahandong patay. Nya. Paglakaw niya sa unahan, kaya nagdagan man siya sa may kasada, ang gikan na nunuroy bito ka ng ticket sa alay pa masunog, may swertres, patay. Sa diyang ni ba nagbanag, nagpusil siya, di man siya madutlan. Ang ilang ibuhat, katong pusil, kanila kung pusil nga, saan nagtawag ng pusil sa langgam? Irgan. Usan ang eskopita? Mo na irgan. Ang kanang uhan sa pusil giputangan kung nagkanon, nadutlan siya. Ay, amot ko dito mo tinuod ba? ano pusil niya? Ha? Pinutlan siya kisa may pusil, pulis. Dili ra pulis. Igasan. O amot lang ada dili. Wa ko ni istorya. Primero tingali ba mo ato maigo? Istorya ra puning ako apan ari ta. Istorya sa dito. Apan ari sa Ano bakakon lang. apan ari ta sa New Testament. Sige kana ba. Oh, Lucas 7 versikulo 14. Unya miduol si Jesus o gihikap niya ang lungon ug mihunong ang mga tao nga nagyayong sa lungon. Unya mingon si Jesus, "Dong, bangon." Mibangon ang batanon nga patay na unta ug misulti. Sa ato pa na dire. Ato na makita sakto tong ingon Kana mituo ko kay Oh. sa ato Ginoo na na. Ginoo. Oh, sa ato pa eksakto tong nga gandam na deliverance kay atong kwan singal ini ato ang wagtango ng mga demonyo misuot siyang lawas. Unya wa pa gani mo deliverance. Di ba naman yung ikog luwa naman sa daan. Sa ato pa hadlok siya. Manong hadlok sa naman ka siya anting-anting. Mao gyud tinuod na. Tinuod aki. May hadlok. Na kay anting hadlok ka. May da sa Oh, di. hadlok man di ba kami ko niya tao na nang niabot nga mo ampo magnubina niya. Dagan ka nagdag rosaryuhan. Kung ano hadlok ka panuway na siguro siyang daan gulyat kay nagdag holy water nagdag rosaryuhan ni ambak mo sa bintana. Panuay. Mao ba? Dili ay nagtuog ito siya hindi sa dutlan. Unya ang iyang kunahuna nga hadok to siya ba? Hadlok nga rosaryuhan nga di man mo buto. Pero inigkadungog ana sa Mama Mary nga rosary kanang Hail Mary full of grace labi na yun ng kanang Salve Regina kanang ginatin Salve Regina hadlok yung nga demonyo na kanang Salve Regina. Ako gulit masalaypon man jud ko. Pero kana bitong mag-post ko dire sa kanang mag-post ko dire sa akong FB niya labi na kanang naay kanang Santos na ibuwak na may nakasulti na ako nga ayaw na i-focus pre mong kamera kay masuko ang Facebook kay basig minatay di mong gipokusan islakaw-lakaw o gamay kanang maingon ana pero para nako okay ra og masuko sa laptop nalipay ko kay naa may mo response amen sa ato pa naka-appel sa lang sa ato pagampo okay ra para nako total lingaw ra mo ni ako balik ta dai kanang naang kuan lang yung pag istoryahay gyud na siya dai istoryahay gyud na siya kay wa man koy nadunggan nga wa gyud mamatay wa madakpi kani anting-anting mga matay mangyapon Matay uy. Dakpan pa. dutlan mangyapon og sakang attorney pa dakpan ka ng anak sa Dios. Anak pa sa tao. Ang tunang kanang kuan na lang gyud pagganga Adapted ba sana? Adapted ba sana siya? Pagkanga lang yun na siya day, pagkanga lang yun kay kanang naang unsay nga ning watag kay bawog pananglitan niya moabot nga madutlan yun siya una pa kamulihok una pa kamuriak no og kanang naang uban nila pa si mo pag-ampo ang imong pag-agni niya aron sa ingon madutlan siya kanang inonta dunggo ng imong mga pag-ampo nga mahasubay gyud siya sa tarong nga dalan sa kinabuhi ha kumusta man kani ani mo na sayang kuan lan unsay tawag na lifestyle. Lifestyle. Ang inyong love life, Mrs. Kumusta naman inyong pagpangatog? Bitaw. Magdasag habak magdog mo? Unsa man? Ikaw pa. Ikaw pagi. Ang yang ikaw na doon. Salamat na panagan ng talaman o.
Ano? Kung ako ang paso, diha.